Usa ka motorsiklo ang nabitay sa mga kable sa telephone company. Human kini nabira dihang nasangit ang container van sa mga kable sa telcos sa Lapasan Highway sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Viral karon kining video sa usa ka motorsiklo nga nasangit sa mga kable sa telephone company sa Lapasan Highway, Cagayan de Oro City. Katingad-an kung paunsa kini naabot sa taas nga nakadisplay lamang kinikilid sa maong dalan. Sa pakisusi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa motorcycle dealer sa maong motor, nga usa ka container truck ang milabay sa lugar ug nasangit kini sa mga nagbitay nga kable sa telephone company. Hinungdan nga milaylay ang wire ug nasablay kini paingon sa motor. Nasangit niya ang wire sa highway nga wire man daw kuno na sa PLDT. Tapos ang wire ni down ang wire, ang among display nga motor nga repo moy nasangit siya kay nibalik magsaka ang wire. Tapos ang among motor nadala siya paingon sa babaw. Motong nasangit siya diya sa babaw. Nadamay pa ang atbang nga building tungod na tumbahan kini sa poste ug nabuak ang samin sa ilang bintana. Giabandona sab sa driver ang iyang truck. Kung unsay kuan nila, kung unsay ilang desisyon nga kuan ay mga damage ang motor, amo yung ipacharge sa kumpanya ato or sa driver nga nakadisgrasya. Sa karon, ginahulat na lang kuno ang boom truck nga gikan sa Roads and Traffic Administration o City Engineer's Office aron makanaog ang nasangit nga motor. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.